Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang uluhan sa atong morning devotional karong adlaw ang iyong pagka-Dios. Ug ang atong teksto makita sa Juan 1 bersikulo 1 nga nag-ingon, sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang Dios ang pulong. Tingali nakahinumdum ka sa 3D nga mga puzzle ug mga hulagway nga nailado kayo sa daghang katuigan nga milabay. Wala na ako nakita ang nakita sa uban, hantod nga miabot ang akong adlong natawhan. Ug nakadawat ko gusan niya adtong maong mga hulagway isip gasa. Mayo sa katawo nga mitudlo kanako kunon saon pagtutok ang akong mga mata ug dili nako malimtan ang sunod nga nahitabo. Sunod sa kitudlo, hinay-hinay nako nga nakita ang tibuok ka matuoran nga anaa sa hulagway ug ako nang nakita ang mga butang nga giingon sa uban. Kay bulungan gayud kaayo kini. Gipaila ni Juan si Jesus isip dili lamang propeta gikan sa Dios o tighimo og milagro. Gusto niya nga ako makita si Jesus saylo sa iyang pagkatawo ug nagtanyag og usa ka kahibulungang hulagway sa iyang pagka-Dios. Ang ebanghelyo ni Juan dugay nang nagsugod bisan sa wala pa ang pagkatawo ni Jesus. Sa sinugdan, uban ang tinuyo nga paghinumdum sa unang mga pulong sa Biblia sa Genesis 1 bersikulo 1, sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Gikan sa sinugdan, misulod kita ngadto sa walay katapusan nga hulagway sa diha ng daan nga Dios. Ang pulong wala gilalang apan kini mao ang Dios ug kini uban sa Dios sukad pa sa sinugdan sa universo. Gipaila ni Juan si Jesus isip Dios, nga uban sa Dios sukad pa sa sinugdan apan nga lahi sa Dios nga Amahan. Usa kini ka mapangahason nga pahayag sa pagsugod sa iyang ebanghelyo tungod kay ang Judaismo kaniadto ug karon usa ka monoteistikong reliyon. Ang pagkakristohanon usa-usab ka monoteistikong reliyon o nagtuo sa usa ka Dios nga gipadayag sa tulo ka mga persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nga atong gitawag og Trinidad. Apan kini usa ka langyaw nga konsepto alang sa Judaismo. Ang pagsiuna ni Juan nagsugod ug natapos sa mga paagi. Si Jesus mao ang Dios. Tanawa sa Juan 1 bersikulo 1 ug 18. Kung kita magampo sa ngalan ni Jesus, wala lamang kita maghisgot og laing gamhanan og propeta o tawong dinihog nga gidala gikan sa Dios. Bisan kung si Jesus anaan ing tanan, nagampo kita sa ngalan sa labing gamhanan nga binuhat sa universo. Ang labing makagagahom ang nasayod sa tanan, ang maglalang sa langit ug yuta. Ang manunubo sa kaliwatan sa tawo ug ang usa ka Dios nga naghigugma kanato labaw ug saylo pakay sa iyang kaugalingon. Magambot ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, nitasan ka sa mga kanintahan, Ginoo. Salamat sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo sa matag adlaw. Salamat usab Ginoo sa adlaw nga imong gihatag kanamo Amahan. Ug salamat usab Ginoo sa mga pulong nga amo gayud nga nadunggan nga amo gayud nga matisok sa mga kasing-kasing mga kinabuhi Ginoo nga sa mga sugo sa Amahan. Abi nagangin na kanimo nga ikaw Ginoo nga protection kanamo ni tibuok adlaw nga walay mga kulian diskusya may tabukan kanamo Amahan. Wala kami arang mahimo wala ikaw pa sila sa mga sala, din kami nakasala sa putos na una. Kini pasamatan sa sunggawas. Amen.